Gihinumdum kagahapong adlaw ang ika-11 nga anibersaryo sa binakbakay sa Mama Sapano, Maguindanao del Sur nga gikamatay sa 44 ka mga sakop sa PNP Special Action Force o SAF. Usa ka programa ang gipahigayon sa Police Regional Office 11 ug Police Regional Office 12 nga gitambungan sa pamilya sa pipila ka mga napatayng SAF trooper. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Naghalad og bulak ang Police Regional Office 11 sa pagpanguna ni Police Brigadier General Leon Victor Rosete sa bantayog ng mga bayaning pulis sa pagpahigayon og National Day of Remembrance for the heroic sacrifice of SAF 44 adlong Domingo. 11 ka tuig na ang milabay gikan sa nahitabong engkwentro sa Mama Sapano, diin 44 ka SAF troopers ang namatay. Ang 21 gun salute agig pagsaludo sa pagsakripisyo sa ilang kinabuhi sa SAF 44 alang sa pagtuman sa ilang katungdanan sa nasod. Ang kanilang mga dedikasyon, kanilang mga courage, ang kanilang gallantry, ang kanilang valiance, hindi natin makakalimutan yan kahit kailan sapagkat ang mga pulis, kasama yan sa aming tungkulin kung kinakailangan sa aming pagpapatupad ng batas, ay kailangang ialay namin ang nag-iisa naming buhay, gagawin namin. Nitambong sab sa programa ang pamilya sa usa sa napatayng SAF trooper. Gipaabot sa asawa ngadto sa mga kabataan karong panahona nga himuong inspirasyon ang kaisog gipakita sa SAF 44. Losing him is the greatest pain in my life. But even in my grief, I am proud he chose to serve with courage and honor. Along with his fallen comrades, he gave his life so others may live in peace. 21 gun salute o gihalaran sa bugbulak ang monumento ni Police Senior Inspector Ryan Pabalinas nga naa sa compound sa General Santos City Police. Sa pagpanguna sa iyang amahan, igsuon ug kaparyentihan. Gawas kanila, anausab ang kabanay ni PO2 Roger Cordero nga taga-Isulan Sultan Kudarat nga lakip sa SAF 44. Gitambungan usab sa mga opisyales sa PRO 12 ang Day of National Remembrance, kauban ang mga miyembro sa Special Action Force o ubang unit sa Philippine National Police. Kaya lang kuminsan na hindi man totally ma-health talaga dahil siyempre anak mo. Dahil sa ganun ang pangyayari. So, dahil sa sineselebrate every year, medyo tuwang-tuwa naman tayo. This remembrance is also a promise to serve with wisdom and compassion and to let their sacrifice guide every step we take. Let their bravery remind us that true valor is found not only in moments of danger, but in everyday service to the people. Nagpahigayon sab og samang programa ang mga police stations sa nasod. Kauban si Melchor Awing ug Gary Balantay sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.